Dara, top 3. Laro dia, Mam. Laro dia, Mam. Gila dia, Kamam. Sana ul. Naon sa dia, Kamam? Dili na sure ha, dili na sure, dili na sure. Dili na sure guys ha. Ang sure, wala ko gihatag ang sure. Ako'y bagdok ang sure kay sige niya, ayaw lang magpailad ha sa mga nag-chat ninyo. Kada bitaw masuko dira nga magisgot ko og kuan. Magisgot ko og ayaw mo reply sa mga mo-chat ninyo nga nagamit sa kong pangalan og nawong sa Facebook. Kay bisan pag inyong makita dira akong nawong akong pangalan, di gyapon mo ka-confirm anag ako. Dayon, naapoy mo chat ninyo kung ingon mo video call, magpa-video call sila din ipakita akong nawong pero video na ilang ipakita para mailad gyud mo kada mo klarong ilad mga pinangga, no? So ayaw gyud mo padala, ayaw gyud mo pag-send og kwarta, ha? Please lang aron maklaro ba, ha? Ayaw gyud, palihog lang, ayaw gyud mo pag-send og kwarta bisan asa mga higala, ha? Ang style karon kay i-video call ninyo, ipakita rin akong video, no? So, ting bansaya. Unya, magiskot na gani ko ana, no? Daghang kayo mo comment masuko. Ayaw. Please lang in town. Ayaw, gyud. Bisan pag makita ninyo video call, ayaw. So, sugod karon wala na tayo chat, wala na tayo video call. Hatag na lang tayo dito live. Sige. Ha? Then please, muangyo ko. Ayaw mo pa ilad. Namo na'y klarong ilad, kay mangayo gyud og kwarta. Mo na'y klarong ilad. No? Mo na'y klarong ilad, mga higala. Kay mangayo gyud og kwarta. Ako. Napamanggani mo offer, di pamanggani dita mo dawat. Nga naman, kahibalo kung nakadaog tinuod mo, pero kahibalo ko nga dagko kay mong pildi, ngunang di ko mangayo. No? Please lang maluoy mo ninyo, mga pinangga. Please lang yun. Ha? Madungog ba ko ninyo? Kaya ang uban, wa kadungog. Hatag ko diretso live. Akong mga espesyal, ihatag iladlad ko na des live. No? Wa na ko itago.
Dahil ayaw na mo padala ng magsinsen mo kwarta. Hatagan ta mo diretso. Tanan akong special, akong iladlad des live. Mga pinangga. No? Ayaw, luoy kay mo, ayaw mong pailad. Kana mo'y klarong ilad, kay pangayuan mo kwarta. No? Kana ato ang anong ilad man. Gihatag ra na, dira, gishare na, mga pinangga. Di ba? Gishare na, dipindi na ninyo, sabay ba mo o dili. So, ayaw gyud. Please, in town, maluoy mo ninyo. Di lalim mangitag kwarta, mga pinangga. Ang klaro nga ilad, kana mangayog kwarta, nya way ihatag ninyo. Musugot, di ay mo nga inyong kwarta, ilisan rag numero. Ayaw mo pagsugot. Ha? Luoy kayong, sus, mga tiguang rabagyod. Kasagaran, mga idaran rabagyod. Ayaw gid mo patunto. Ha? Sige ra kag balik-balik og istorya sa ilahatang dili gyapon makasabot. Natural kayang mga utukan mampod, no? Nya ang atong mga followers mga inosente taon kaayo. Di pud sila maluoy. No? Natural mo tuog yun. Bisag unsa pa nato pahibalo diri tungod kay wa mo naguna-una og bati, mo nang motuo mo. No? Amping ta karong panahon na mga pinangga. Karon mo bagdo kog sa kalibo ipakita na ko ninyo. Mga pinangga. Pero ayaw, please lang, mangyo ko. Ayaw gyud mo pa. Sus, in town. Maluoy na lang ko sa mga tigulang. Ari in town sila kuan. Ari in town sila mo kuan ako. Kay mao lagi ni mao na. Ganiyan na napoy nanawag. Ayaw in town, no? Mga pinangga. Kay balo ko nga nung mutuo mo kay inosente manggod, no? Ako maluoy ko kay nga na gidang tao nga wa magunahuna og bati, no? Wa magunahuna ba nga gilad daday sila. No? Pero mga pinangga ayaw pagbantay gid mo mga nanay bisag kinsa pa diha. Ha? Ayaw gyud mo padala. Ha? Ayaw gyud kay ako maluoy gyud ko ninyo, no? Pero timan ilang gyud tungod na kay kamo maayong tao, di mo mangingilad nya wasan mo maguna-una nga giilad na di ay mo. Ang klarong ilad kanang pangayuan mo kwarta nya way gihatag ninyo. Mo na ilad. Ha? Mo na ilad. Na kanisang uban magisgot na tagingon ani masuko mo comment. Anong masuko man mo nga magpahibalo ko sa mga followers? Sa may inyong rason. No? So please lang ayaw gyud. Ayaw gyud mo pailad, please lang. Iladlad tanan akong special, i-share ninyo nga video. Ako nang iladlad tanan akong special diha. Mga pinangga. Ayaw gyud. Wala ko i-chatan. Sugod karon wala ko i-video call. Ha? Mga pinangga, wala ko i-video call. Wala na. Mga higala. Personal tatanan. Live, ladlad diretso tanan. Wala na ko itago. I-root ko ni gatag tanan des live. Kung sa ganyan nyo makita sa live, mauna na. Tanan akong special. Mauna na. Ayaw na mo pangitaglain. Ha? Salamat kayo mga pinangga. Bye-bye. God bless. Amping mong tanan. Ayaw mo pailad.